tanom dong. Sabi. Pre-prehar na to, katubok ya po. Oo na mga pulaan ta ni. Nasuko lang to sa mama ni mo kay. Iparehal ta ni. Hapit nagtopong na to mga tanom. Laos na payag na kainit kayo. Tana pa magkag nag-unsa nga. Siyempre, naagod na ito ang trabaho na tanom na to nga pareha na to katagas. Kaya adto ta dito sa balay, si mama nimo magsigig suko. Katubang na ito ang naong nga, pulaan na itong naong, hapit na natin kabaylog naong. Ikaw, isa may muhang ika-istorya ron nga. Bahil si ani atong mga uma. Kalimot ka? Pwede ba yung kalimot na istorya di ay bungot sa uktok naman. Sabi diyan ngayon itong buhaton, paninitan sa imong haron nga, imong kugmaon ba? Binuktok mo ka. Ano sa magyod? Binuang din nga. Tinuod sa na, saon mo mo palit ni mo nag sudan ng 2,000. Mao na. Payas na ito isuwaan ni og di ka gusto nga. Patugduan ti kay nginana. Oh, sige na, tuwa ka, itanom mo sa payas do ka. Ha! Maong ka din na imong gusto. Sige. Sabi ka. Oh. Tugpidak liwat sa mga. Di gusto pag ibisidag na sudan. Kapayas ko bagyang. Ana ay itano mo na nagmayo ha pagkugi gyud kay diha ka makakita og unsay lami sa kinabuhi. Hastan gyud pagkiliwat. Gihara pag ito mo. Hastan. Kaibot ka. Kana. Ya, itanom na dito sunahan. Dito sunahan. Ilinya na diha. Kaya niya. Ini kedako nimo, dumdomo na nimo. Ha? Oh, ay, tanom sa kusina. Wa man kakibaw gasan ni tanom. Giibot na nimo niya. Wa ka kibaw. Mooro na problema na toron. Ina. Asa ka? Pagka. Wa yun. Di kakakita na og 2,000 og mao na. Mahini siya. Yata lang ka. Dere siluri. Tinita ya. Ano mo na mo tanom? Ano tanom ko ba? Kasi kaya na. Kaya man kam tingog sa man amang ga. Nya. Ano ko ba kapayas? Ha? Unsa? Kapayas. Mutanong ka kapayas? Very good love ni agi mo guna-una. Pareha ta guna-una. Kaya ka kini atong mga naong muram sa gug naong kapayas. Na sakto kayo tanawa ng mga kapayas. Kanang mga sidling na maunay i-arrange og tanom. Pero ay na sa nag-ibuta ron kay tinginit maron. Unya na lang og magtingkuan. Unya ini kadako ana mapareha na nato katagas ug mamunga ganin nag balantiyong ibaligyan to. Dasmi. Malipay na si mama nimo nig uli. Ron ato ingnon mama nimo nga tawa na gini. Ma'am, dato ni kita ani kay ang halin sa among kapayas 2,000. Ya, saan man imong kwarta, mo tana ko nimo saan man imong kwarta kung naa tay kwarta ana. Na 2,000. Palit nimo sudan. Very good kay nga bata. May kaugmaon. Unya, unsa pa gyud? Dawa sa sudan. Sudan na gyapon. Daghan man kay klase sa sudan. Di na mo palit mo bay.
Posible. Laki ka nya di ka una og babae. Sa ato pa di ka maminyo. Hindi. Bungot sa ko. Di ko kakitag apo ani og mauna. Hindi dyan. Ano pa ita sa din ako ani og mauna. Magbuwag ta oy. Di ka palit og babae nga. Pero dili na kinganlan nimo nga imong paliton. Unsay buhaton nato sa babae para lang nga maka kita sa kog apo nga kanang gikan gini mo ba nga minyan ani mga hitsuraha ba pareha sa dako. Ta beto tuduan ti kag panguyab aron nga maka kita sa akong apo ug sa imuhang anak kunuhay o di kay kunuhay anak kini mo ug madako na ka ba no anaon pagpanguyab ay anak sultihan ka sundan ni akong isulti ha day nahingog mo kuno mo. Ay katawa unya paguman maingon din ang babae ano nahingog mo makanako nga napa may wa mo koy kugmo mingon di ka nga dili day kanang hingog mo ako ra nang gi-stolti nimo para nga makahibaw ka nga gusto ko nga maako ka na nya paghuman ayun di ka nga kung di ko ni mo sugton day tumba ka pero kung musugot ka alsa ka okay kayo nya ay nagsaba mama og di pwede sa kam nabi si mong nahan man na koy diskarte parte sa babae may ikaw kuno ha sige tapos apa magpractice magtanom ka na og kapayas ron unya di ka magpractice daan unsaon mo halin maora na ipalit mo sudan nga sobra kay na sudan na sunang ka ng balig 2,000 na sudan ha